So, what's up guys, mga mamog sir no. So ako lang sa daris boarding house kay ako mga kauban nanimba. Nya kay wala antay kwarta, wala tam kuyog kay nato ang allowance short sa tong allowance guys kay pag biyahe dire nagdiling og kwartas ko ang dito mga bata kay wala pang tapon lagi paita ng budget kaya to ang pagkuhan diri karong gani na short na sad ko sa ko ang kuan ako ang pamasahe ani. So pagi na to na kita ra mo sa diri guys manglabas ba nakilabonon diri nga buhok kuan kasunis o sanina mani akong labahan ron kaya akong makaban nanimba. Napam to sila yung mga budget kita wala nang tay budget ani mo kuyog pa ta dito iba na ato lang ni suroy-suroy ato lang pa itong kaon na to para tipid-tipid ta gamay di ba guys. So mani among gipuy-an diri guys no sa iligan kuyog kay nilang kuan ang kisami nila kay tiles oh. Ilan lang ibutangan og kuan para yung tagak ang gulba kaning kuan ti mga sagti ba kanang sa kuan no hindi kay design so naagi din mag tiles og kisami no kisami may tiles man ilang kisami labas ta guys no maura na to ang kuan ron ato ang mga upload sa ato ang channel sa YouTube o sa Facebook.